Hi. Okay. Di siguro maklaro ako na no kay kanang suwaw na ako diri sa river control, suba diri sa Dipolog sa may dapit Istaka, no. River control. Di ako diri kay doon ako'y atuon wa pa ko maabot og nihunong sa ako kay nainindot nga talanawon. Okay, nainilabay. Okay, bulo na mo bunsa na. Okay. Ang atong pizza karon na pizza 24 sa bulan sa Mayo tuig 2024. First unang death anniversary karon sa akong biological mother. Okay, bago rami nanimba uban sa akong Mrs. MRS o karon niya ako diri sa Riverside sa Staka sa Dipolog kay na ako'y atuon dito sa may luok dapit diri kay dunay gipamalihog si Mrs. nako nga atuon dito. Wala pa ko naabot og ni hunong lang ko diri kay lagi maanindot nga kanan-aw ninyo diri sa among Riverside sa Dipolog, Istaka dapit, no, barangay Istaka. Okay, natay hisgutan karon milabot na sa atong pagtuong Katoliko since kini si Veritas inyong higala usaman ka Catholic Faith Defender. Now, ang akong hisgutan kanabang issue nga murabag asort o pala isipan natong mga Kristiyano, nagka-problema ta sa atong panagbahin-bahin sa pagtuo kay dili man nagsama ang atong pagsabot. Now, doon na ko'y reflection na ini nga hinaot ko nga makatabang sa atong pagunahuna og pamalandong nganong wala ta magkahiusa diya sa atong pagtuo nga Kristiyano. Usara man unta atong Biblia pero nganong dili mata parehas og sabot og nagkabahin-bahin ta o wala ta managhiusa, no? Ako nakasigurado ko nga dili gyud ni gusto nga kabubuton sa Dios nga kita man nagbahin-bahin kay gusto man siya og panaghiusa, no? Juan 17:11. Pero ano ba nga nagkabahin-bahin ta, no? Tungod ni, no, sa doon ako'y philosophical analysis ani, no, na ako ning i-explain o ipaliwanag ninyo nga ako ning mapanag-ing sa usa ka korte ba, usa ka korte, no, nga diin mag-abot kung dunay mga kaso. Okay, now mangutan ako ninyo diha ba sa korte pwede ba na nga ang tanang nanambong diha sa kaso o usa ka hearing sa korte, pwede ba na nga bisan kinsa mahimong judge? Pasensya kay naay background nga na maligya o putumaya. Okay, ato sa dugay ning palabyon kay dili ninyo masabtan ang akong pamahayag. Okay, now ako ning tiwason karon, oh. Sa dili pa tanawa lang sa ning akong background, no. Ako ra nang sumpayan karon kanang issue kay saba pa kaining na maligya og putumaya diri sa atong dapit. Okay, now unay silapati diri, no. Oh, dab o bari tawo kani. The kalapati. By the way, ni akong naong pasensya mo ni akong naong kay paingon na gyud ni tiguwangs. Okay, now medyo nagkaitom gyud ko tungod kay kini bang sa akong misis pa istoryahon, kuan ko abusado ko og kanabang sikat sa adlaw kanang init kay dili ko magpalo, dili ko magtabon, mao nang dili kay ko maigo gyud sa kainit sa adlaw ug mao nang nagkaitom niya akong naong o tingali mao gyud po ni di kay tingali mao gyud mao ra gyud po ni atong itsura. So nakita ninyo ang salampati, oh, nakita na ko diri. So mayon ta nga kining akong i-share ninyo ba, ha? Dunay jud ni, no, makasigurado gyud ko ba nga dunay panalangin ni sa espiritu kay na may murag simbolo gyud sa Holy Spirit man ang salampati, di ba? Simbolo sa Holy Spirit ang salampati. So ako naghinaot nga giubanan ta sa espiritu aning atong kinibang analysis, no. Now nganong wala ta magkahiusa kita mga Kristiyano, sa akong kinibang reflection, no, sa dugay na akong
Catholic Faith Defender. Okay. Ato ning mapanag-ing no ang pag-analyze ani mapanag-ing nato ni diya sa usa ka korte no. Diya sa dunay mga hearing kaso mangutana ko ninyo. Tanan bang nanambong diya sa korte pwede mahimong judge? Tanan ba nga ni appeal diya sa korte ni tambong? Pwede ba nga ang matag usa nga nanambong mahimong judge? But pasabot muhukom unsay deliberation diya sa korte. Pwede ba nga ang usag-usa nga nanambong sa korte moingon nga siya mao'y daog kato siya mao'y pildi. Now, unsa kay mahitabo kung tanang nanambong diya sa korte mahimong judge? Now, mahitabo magyud na nga dili magparehas og panghuna-huna o hukom ang mga nanambong sa korte, no? Okay, mahitabo magyud na kung dili na magparehas, now kinsa may tuhuan, no? Kinsa may tuhuan nga dili man magparehas ang una-huna sa nanambong sa korte, no? So akong reflection nga dili gyud burag layo gyud sa kana bang maayo nga panghuna-huna nga ang tanang nanambong diya sa korte mahimong judge. Kay posible man gyud ang di magparehas og una-huna, no? So mao na hinungdan no nga nganong diya sa korte usa ra gyud judge. Di ba? Usa ra gyud judge diya sa korte parang walay kanabang walay pribilehiyo o walay posibilidad nga magkabahin. Ngano man magkabahin din ng usa ra judge. Di ba? So mao na nga diya sa korte usa ra judge para dili mabahin ang desisyon. Usa ra gyud final, definite. Hinuon sa atong mga korte diri sa kalibutan. Natay lower court, regional trial court ug ang definitive gyud nga desisyon mao ang Korte Suprema na Supreme Court. Okay. Now, but pasabot na giusa nga mo definitely verdict o mo announce og unsa gyud pagasundon. Mausab na niya na sa tinuhuan o sa pagtuo, no? Nagtuo ko nga dili bisan kinsa mo final say o final arbiter aning pagsabot sa Biblia. Natanawa ra gud na ako sigurado magyud ko 100% ako nagtuo nga dili gyud maoning atong pamaagi sa pagbasa sa Biblia nga bisan kinsa mo final say. Matag usa maghatag og katungod nga mo interpret aw naman tay katungod sa pagsabot sa atong nasabtan, pero sakto ba na, no? Makapahiusa ba nang bisan kinsa nato mo final say aning Biblia, no? Sa reflection ako dili gyud ta mahiusaan ang bisan kinsa mo'y Supreme Court o final arbiter aning pagsabot sa Biblia. Na prueba na unsa man ni nahitabo nato ron nga ang mga pastor, ministers sa ubang religion sa matag pundok naa sila authority kuno, nga mo final say unsa man nahitabo, di ba? Lain-lain ang atong relihiyon, lain-lain atong pundok, wa ta maghiusa tungod sa principle nga bisan kinsa mahimong final arbiter, no? Ayaw kog ingna nga ang Bible mo interpret siyang kaugalingon, no? Kung ang Bible mo interpret siyang kaugalingon, di mahibalo unta ta kay musulti man siya, mutingog. Dili unta ta magkahiusa. Dili unta ta magkabahin-bahin kung ang Biblia mo interpret siyang kaugalingon. Kay giun sa man nato pagkasayod nga mo interpret siya siyang kaugalingon. Nga sa kamatuoran bisan kinsa man gyud nato mo interpret. Then ato dayong ipasangil nga ang Bible mo'y nag-interpret sa iyang kaugalingon. Dili. Nganong nagkabahin-bahin man ta, no? Kung ang Bible nag-interpret siyang kaugalingon, no? Ang tinuod tungod kay atong gisabot ang Biblia sa atong kaugalingon. O private o mao na nga bisan kinsa nato ang naghatag og bili sa atong panabot. Mao nang nagkabahin-bahin ta, no? Now, sa akong reflection ingon nga Catholic apologist, Catholic faith defender. Sa Biblia God ang gitagag authority ni Jesus Christ mga apostol. Unya ang mga apostol naghatag og authority, sanglit authorized sila, naapod sila authority nga mo pili sa ilang mga sumusunod. Ingon nga kini bang authority aning Biblia, no? Og tanaw na to sa history,
mga obispong Katoliko akong nakita nga ang ilang ordinasyon na sumpay gyud sa mga apostoles, no? Pinagyan ng apostolic succession argument. Now siguro mo supak mo ana, pero mao na akong pagtuo nga mga obispong Katoliko mao ang tinuod yun nga authority aning Biblia kay sila mao'y successor sa mga apostoles. So di na lang ko mo explain og ayo ana kay mosamot kataas ning akong video. Okay. Now tungod kay mga obispong Katoliko man ang tinuod nga nakasunod sa authority sa mga apostol, therefore ang mga obispong Katoliko mao'y Supreme Court o final arbiter aning pagsabot sa Biblia. So kung dili na matuman nga principle mao nang padayon gyud ang dili maghiusa aning pagsabot sa Biblia. Sa ako nang gi-premise ninyo sa Maria sa korte, dili pwede tanan judge nga mutambong sa korte nagiusara. Nganong usara ang judge para dili mabahin ang desisyon. Di ba? Di ba? So ina na pod sa atong Biblia. Now gipasabot man na sa Ginoo nga naay final arbiter ning atong pagtuki unsay insakto unsay dili. Nasa Mateo 18 tudling 17 hangtod 18 nga kung mag-repair ta kinsay tuhuan, unsa bay kana bang kabubuton sa Dios, unsa may nagingon ba ang Dios nga diha ra ta mangutana niya? Si Kristo nagingon nga adto mo sa akong simbahan, adto mo sa iglesia. Unya iyang gipasabot nga ang dili maminaw sa iyang iglesia na pag-aisipon nga kubrador sa buwis o makasasala kay ang kubrador sa buwis niya adto makasasala man. Ambot ka karon. So mao na, so naay final arbiter. Ang Diyos mo'y tinuod, mo'y kamatuoran, angay paminawon, pero iyang gihimong instrumento, iyang simbahan nga ingon nga Supreme Court aning Biblia. So, iyang simbahan iyang iglesia nga gitukod. Nakaron kanang inyo mga pundok nga nag-interpret anang Biblia, tukod ba na ni Kristo? Kung si Felix Manalo ang prime mover ana, kung si kinsa pa, Joseph Smith o si Ellen White o si isa po na Charles Taze Russell sa Jehovah, ang mga founder anang atong mga grupo dili na mao ang Supreme Court o final arbiter aning pagsabot sa Biblia. Now ako nakasigurado ko nga Roman Catholic Church na. Now mahimong dili mabasa ng Roman Catholic Church sulod sa Biblia kay awahin na gi-declare ng mga kanang description. Now separate topic na maghisgot og description sa iglesia. Dili lang siya ta. So sa akong pagtuon nga ang Roman Catholic Church mao ang matuod nga iglesyang gitukod ni Kristo with historical evidence, mao nang moingon ko ang final arbiter sa pagsabot sa Biblia mao kining mga obispong Katoliko. Failure ug mo fail gali taan nga principle mao nang magpadayon tag panagbahin-bahin sa atong tinuoang Kristyanismo. So mao na timani ha sa usa ka korte nganong usaray judge para dili mabahin ang desisyon. Mausab na nganong usara ka grupo o Supreme Court nga kanang gitawag ni sa atong pagtuong Katoliko, sa among pagtuong Katoliko gitawag nagmagisterium kanang final arbiter o Supreme Court aning pagtuo nato sa Kristyanismo. Now dili mabasa ang pulong Supreme Court, dili mabasa ang pulong magisterium, pero kung sabto na sa Biblia, no, kanang authority. Kinaaman yun ng paghatag og authority sulod sa Biblia. So dili ra ko taman kay wa pa ko ka gisugo ra ba ko sa akong MRS diri sa Luok. Sige, dili ra ko sa taman. Okay, diri sa ko taman, no. Okay. God bless us all. Hangtod sa sunod higayon.